Maghiusa kita, pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsoon, nining ikaduha nga Domingo sa Adbyento, atong madungog ang tingog ni San Juan Bautista nga adunay importante nga papel diha sa kinabuhi ug misyon ni Kristo. Siya ang tingog sa kamingawan nga nagkanayon. Andaman ninyo ang dalan sa Ginoo ug pataga ang iyang agianan. Uban sa pangama sa halangdong Teofilo Kamomot, makabuluhan unta ang atong pagpangandam sa pagsaulog sa Pasko. Ug sa dili pa kita magsugod sa Santos nga Misa, gidapit ko kamo sa pag-ampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa halangdong Teofilo Kamomot. Makagagahom o kanunay nga buhing Diyos. Ang imong grasya o ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamomot. Sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon. Makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad. Papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayuon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Daygon ta og simbahon ang Ginoo uban sa atong tagsa-tagsa kakatuyuan o kining mosunod nga mga pangaliya.
slumber, arise from your sleep, a new day is dawning for all those who weep. The people in darkness have seen a great light. The Lord of all longing has conquered the night. Let us be in the city of God. May our tears be turned into dancing. For the Lord, our light and our love, has turned the night into day. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, niya nakita sa ikaduhang Domingo sa Adbiento. Nga mao yatong pagpangandam sa pag-abot, pagbalik sa atong Ginoo. Busa ning santos nga misa, uban sa itong mga personal nga mga intensyon, atong iapil sa mga pag-ampot ng mga igsuon, kaninyo nga naas mga balay, naas mga lawak, na dilintan makagawas tungod sa gipamati ninyo sa lawas. At pangayon sa Dios nga unta moabot na gid siya diha ninyo ug inyong masinati ang kaayuhan nga dugay ninyong gitinguha. Dili lang sakit sa lawas kundi sakit sa relasyon, sakit sa kalag. Ug busa maghinulsol kitang tanan sa atong mga sala aron mahimo kitang andam ug angayan sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa daghan natong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug maluluyon, wala untay mga buhat namo dinhi sa kalibutan nga makabaldas sa among mahinangpong pagsugat sa imong anak. Hinunua, linandagan sa langit ng mong kaalam, himua kaming takos sa pagpakiguban kaniya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen.
Gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang harianong kaliwat ni David sama sa kahoy nga giputol. Apan maingon nga bag-ong mga sanga mutubo gikan sa tuod. Mutungha usab ang usa ka bag-ong hari gikan sa mga kaliwat ni David. Ang Espiritu sa Ginoo mohatag kaniyag kaalam og sa kahibalo og sa katakos sa pagmando sa iyang katawhan. Mahibaw-an niya ang kabubuton sa Ginoo og magbaton siyag pagtahod kaniya og malipay sa pagsugot kaniya. Dili siya maghukom sumala sa makita niya, ni pinasikad sa iyang madungog. Hinunua, hukman niya sa katarong ang mga kabos, ug hatagan niya sa hustisya ang mga dinaog-daog. Pinaagi sa iyang sugo, silutan ang katawhan, ug mamatay ang mga tawong dautan. Manduan niya ang iyang katawhan sa hustisya ug katarong. Magtipo na pagpuyo ang lobo ug ang nating karnero, ug magdulog ang nating kanding ug ang leopardo. Magsalo pagkaon ang leon ug ang nating baka, ug gagmayng bata ang maggiya kaniya. Maghigala ang baka ug ang uso, ug magdulog ang ilang mga anak. Ang leon magkaon na lagdagami sama sa baka. Ang batang masuso magdula diha sa buho sa halas nga malala, ug ang batang linutas muukot sa lungib sa hagwason. Dili na sila magpinatyanay didto sa balaang bukid sa Dios, kay ang kahibalo sa Ginoo maglukop man sa tibuok kalibutan sama sa tubig sa kadagatan. Niadtong panahona, ang harianong kaliwat ni David mahimong ilhanan alang sa tanang katawhan. Mudangop ang kanasuran kaniya ug mapuno sa himaya ang iyang puloy-anan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. O Diyos, tugahi sa imong panghukom ang hari, ug sa imong katarong ang anak sa hari. Manduan niya sa katarong ang imong katawhan, ug sa panghukom ang imong mga nag-antos nga ginsakupan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong mulambo sa iyang panahon, ug halawon nga kalinaw hangtod nga mawala na'y buwan, maghari unta siya gikan sa dagat, ngadto sa kadagatan ug gikan sa suba
ngadto sa kinatumyan sa kayutaan. Ang katarong mo sa iyang panahon, ug ang higpit na kalinaw hangtod sa kahangturan. Luwason niya ang kabos sa iyang pagsangpit, ug ang gisakit diha nga wala gayoy mutabang kaniya. Kaluyan niya ang ubos ug ang kabos. Luwason niya ang kinabuhi sa mga kabos. Ang katarong mo sa iyang panahon, ug ang higpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Daigon sa gihapon ang iyang ngalan, magpabilin ng iyang ngalan ingon sa adlaw. Diha kaniya mapanalanginan ang tanan kaliwat sa yuta. Ang tanan mga nasud nagsangyaw sa iyang kabulahan. Ang katarong mo sa iyang panahon, ug ang higpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Ang katarong lambo sa iyang panahon, ug ang hingpit nga kalinaw hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kay ang tanang nahisulat sa kasulatan, gisulat aron pagtudlo kanato, ug sa ingon makabaton kitag paglaom, pinaagi sa pailog ug sa kadasig nga gihatag kanato sa kasulatan. Ug hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailog ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna, pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Jesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug ang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudeo aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang mga saad ngadto sa mga patriarka ug aron daygon sa mga dili Hudeo ang Dios tungod sa iyang kaluoy. Sumala sa giingon sa kasulatan. Busa, pasalamatan ko ikaw, taliwala sa mga dili Hudeo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaigon ang Diyos, hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Anaw sa kanimo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Niadtong panahon na mitungha si Juan nga magbubunyag ug nagwali didto sa kamingawan sa Judea. Siya mingon, hinulsuli ug biyain ninyo ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gisgutan ni Propeta Isaías siyang pagingon, may nagsinggit didto sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian. Ang sapot ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamelyo, nagbakos siyag panit, ug ang iyang kalanon dulon ug dugos. Nangadto kaniya mga tao gikan sa Jerusalem ug sa tibok lalawigan sa Judea, ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug sila gibunyagan niya didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Pariseo ug Saduseo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, mingon siya kanila, kamong mga bitin, kinsa nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa hapit na moabot nga kasuko sa Dios. Ipakita ninyo nga maghinulsol ka kamo sa inyong mga sala, pinagi sa inyong mga buhat. Ayaw kamo panghambog sa inyong pagkaanak ni Abraham. Sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha nining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy didto diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo, pinagi sa tubig, aron pagpakita nga naghinulsol kamo sa inyong mga sala. Apan, ang muanhi sulod kanako, ug magbunyag kaninyo, pinagi sa Espiritu Santo sa kalayo. Siya mas gamhanan pa kay kanako, ug dili ako angay, nga bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Nagkupot siyag nigo, nga iyang igpapalid aron lainon ang tahop gikan sa mga lugas. Tigumo niya ang trigo dito sa kamalig, apan ang tahop, iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maing buntag kaninyong tanan, labi na kamong naa karon sa inyong panimalay, mga dili makagahom sa pagsimba tungod sa mga gipamati ninyo sa lawas. Kamo mga makagahom sa pagsimba, hinatud ta nga mosimba gid mo adto gid mo simbahan, adto gid mo sa parokya. Kay mag-agad lang mo sa TV, madayunan gid ta. Mga igsuon, ikaduhang Domingo sa Adbiento. Nga mao ang atong paghinumdom sa kagalingon sa pag-abot sa Ginoo. Again, we always celebrate Advent, and which we should always be reminded the meaning of it. Adventus or coming, pag-abot sa Dios. Basic lang, threefold coming sa atong pag-abot sa atong Ginoo. Ikaduha o ikatulong pagsabot sa iyang pag-abot. Una, His first coming, atul sa iyang pagpakataw didto sa Bethlehem. Kaluoy sa Dios, uban sa pipila ka mga igsuon natong mga Kristiyano, bago pa intawon ko nakaadto sa gitawag natong Holy Land, no? O niya bahalag muingon mo nga I look like a land rather than holy, pero nakaadto na gitawon ko human sa unong katuig na kong pagkapari. Kaluoy sa Dios nakakita, nakatunog gid ko ning gitawag nila Bethlehem. Diin didtoy usa ka bituon, gibutpurman nila bituon nya mudoko ang mga muyukbo dito, mo venerate tungos kadaghas mga tao, kuan lang 1 or 2 seconds nga kiss nyo malakaw dayon. Nya nakadto sa ming gitawag natong Shepherd's Field, diin didto nagpundok ang mga magbalantay sa karnero nga gipahibaw sa anghel nga nataw ang Mesiyas. Nga gikan dito midagan sila padung sa Bethlehem. Of the many places nga mong nabisita dito mga igsuon, mo to yung mga lugar mo rabag the joyful places. Gani, matag sulod o pagsulod na mo dito sa simbahan, matag grupo sa mga pilgrims,
Mukanta gid ang tanan og Gloria in excelsis Deo. Pagpakita sa kasaya, pagpakita sa kalipay, kay lagi, didto sa mong lugar, didto gipakataw ang Dios. Didto unang niabot ang Dios. Diha siyang pagpakataw, siyang inahan nga si Maria, o siyang amahan nga si Jose. Ngunit mga igsoon nga, yung unang pag-abot, first is, we should have the feeling of gratitude, pagpasalamat ug kalipay ngadto sa Dios. Ikaduha, kining Adbento nagpasabot o nagpahinumdom sa dinato sa iyang ikaduhang pag-anhi. Nga wa pata mahibaw. Nga ang angay po natong buhaton is that we have that hopeful anticipation. Nga despite siguro sa itong mga naagi karon, despite sa itong mga pag-antos karon, time will come in God's time, in God's ways, makalingkawas ragid kita. Kung atong pamalandungan ang sulat ni Propeta Isaías, murabag bakikaw kayong tanawon o pamalandungan. Tiaw mo na ang bata magduwa at tubangan sa halas, ang leon ug ang baka magduwa, magsaw, lisod kayong tuuhan. Karon gayong panahon na, maglisod magiging duo lang ba nag-asawa? Kanipa kahang leon ug baka. Apan mao ni pasalig nga sa maabot nga panahon, inigabot sa Dios, there will be reconciliation. There will be peace kay lagi, wala na may pagkapamahitason, wala na'y pag-iya-iya, wala na'y kasuko, wala na'y kayugot. Kining sulat ni Isaías, nagpakita kini sa sitwasyon, disposisyon sa panahon nga moabot ang Dios sa iyang ikaduhang pagbalik. So, there should be that sense of hope and anticipation of His second coming. Ikatulo, samtang nagpaabot kita sa iyang ikaduhang pagbalik, doon na usay sa atong pagtuo, nga bisag wala pa siya physically or sa iyang paagi mo balik sa kalibutan, nagtuo usab kita nga sa matag adlaw sa itong kinabuhi, kanunay siyang mibalik, kanunay siyang nagpakita, kanunay siyang nagpasinati. Nga sa ato pa, ang angay usab natong buhaton sa itong kaugalingon, disposition is that openness and sensitivity to His presence. Openness and welcoming disposition to His constant coming into our lives. Sa unsa mang paagi, ang Ebanghelyo ni San Mateo, naghisgot kini ni Juan nga magbubunyag. Kaluoy sa Dios, kaning gisgutan din nga suba sa Jordan or Jordan River, usap po nis mga lugar nga among naadtuan. Oh? Ako mga pundok, amo po silang giligo. Oh? Naibinuang, di ba, basta bunyagan sa sapa. Pangutanon man ako noog anaon. Kita ka Ginoo, wa. Balik, kita Ginoo, wa. Lagot ang pare, gilumsan. Kita na lang. Binuang rana. Pero dito sa maong suba, matod pa sa tradisyon, dito gibunyagan si Jesus ni Juan. Ug isip kitang mga sumusunod ni Jesus diha sa tong bunyag, kita usab giingnan ni Juan nga magbubunyag, hinulsulan ang atong mga sala. Magpuyo kita sama kaniya nga usa ka yano, kaya ron kanunay kitang makadungog, kanunay kitang makakita, kanunay kitang makasinati sa iyang pagbalik o pagpakita sa matag adlaw sa itong kinabuhi. Di ba, at times, we make life complicated.
Nay uban, usaray asawa, punan yung usa. Nay uban, bisag maol nang gipabuhat siya, butangan yung lain. Nay uban, nag-eskwela, magligoy-ligoy yun. Life is simple, but at times we make it complicated to the point that our life also becomes complicated. Kung sa'y mahitabo, ngit-ngit ang atong pananaw, boom kaayo ang atong pangisip, nga bisag tawgon kita, di kita makadungog. Mausa na sa tong pagtuo. If we make our lives complicated, chances are, di kita makakita, di kita maka-welcome sa matag adlaw nga pag-anhi, pagbalik sa atong Ginoo. Mga igsuon, His constant coming is what we should always be ready for. Kay kung mahitabo ka na, sama sa gisulti usab ni Propeta Isaías sa unang pagbasa, dunay kalinaw, dunay pagsinabtanay. Ang bata makigduwa sa halas, ang leon makigsalo sa baka. Sa ato pa, dunay pagdanawatay, dunay pagambitay, dunay kalinaw, dunay paghigugma. Kung kitang tanan, welcoming kanunay sa iyang presensya. Busa, ning ikaduhang Domingo sa Adbyento, mangayo kita sa Dios sa grasya. Una, kanunay kitang magmalipayon, tungod kay siya mianhi na sa una niyang pag-anhi. Ug kanunay usab kitang magmalaumon sa iyang ikaduhang pag-anhi. Ug labaw sa tanan, kanunay kitang abli, welcoming sa iyahang kanunayng pagbalik sa atong kinabuhi. Sa arong paagi, dunay kalinaw, dunay kalipay, dunay gugma. Gato karong ipadayag atong pagtuo sa Dios, moingon kita. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug ang Kristo ang anak atong Ginoo, ipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, bisa ka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan, gikan nito mobalik siya, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios nga moanhi siya uban ang dakong gahom ug himaya, ug moingon kita, Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Nga ang atong simbahan magsangyaw ug magpuyo unta sa mensahe ni San Juan Bautista ug matinud-anong mag-agak sa tanang katawhan subay sa dalan ni Jesus diha sa kinasingkasing nga pag-alagad sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Nga ang atong pagtuo sa pag-abot sa Ginoo, maglipay ug magdasig kanato, ilabi na sa mga nangatungdanan sa gobyerno, sa pagbag-o sa atong kaugalingon, ug sa katilingban nga ang atong gipuy-an. Magampo kita sa Ginoo. Pinulongga, dungga kami nga midangop kanimo. Nga ang nag-anto sa sakit nga AIDS, kadtong physically challenged, mga batanon nga naulipon sa druga, ug ang tanang masakiton, makakita unta sila og kahayag, uban sa buhing paglaom, sa pag-abot sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Nga imo untang isipon nga takos,
ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdon Teofilo Kamumot ug si Blessed James Alberiune, SSP, ang founder sa Pauline family, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Nga ang matuhuong nangamatay, makasinati na sa hingpit. Nga kahimayaan, uban sa Dios didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami nga midangop kanimo. Magampo kita karon nga unta masungpo na sa hingpit ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Amahan, nagapaabot kami sa pag-abot sa mga anak. Itugot nga mahimo siyang among kahayag sa kinabuhi ug lig-ong giya nganha kanimo ug sa katawhan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. As we offer this bread
us now, give us life. Send us your Spirit, the source of our lives, and together we will serve you with love. Magampo kita ron ang akong inyong mga sakripisyo, dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pagimaya sa iyang ngalan. Galang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Pagkapuy-puy unta kanimo Ginoo, ang mapaubsano namong pagampog yung sakripisyo. Ug tungod kay wala man gayud kami mahimo sa mong kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami si mong maluluyong panabang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos gamahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siyang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog siyang pagkatao. Aron nagabot niya, iya kami makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tugob ang among nga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdaig. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 ang Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana. Sana sa kaitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan, Hosana sa kaitasan. Santos girikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas dugo ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Iwata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang pagitapos sang panihapon, mikuha siya sa kalis. Salamat kanimo pag-usab ug mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Nawata kini panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanat, si Kristo mubalik lagi. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nag-aalad kami kanimo Amahan ning pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo tungod kaimo kami giisip nga ngayan nga matubang moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoong imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, Jose among Arsobispo, Midifili ang kaabag, ug si Ruben. Namong tanan nga imong mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nagamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, labi na silang masakiton karon nga nag-uban ka namo ning santos nga misa. Himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles tanang mga santos, kang Pedro kalungsod, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy ka nga daygon, amoy kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong bugtong anak. Hinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magiusa kita sa mga pag-ampo ngadto sa atong langitnong Amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo, kay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw Ginoo tanawang among mga sala, kung nilang pagsalig sa imong simbahan,
ug sibo sa imong kabubuton natagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buhig hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa tong Ginoo sa kanunay manakaninyo. Manausab kanimo. Ambit na to karon ang kalinaw ni Kristo sa matag usa. Peace be with you. Panagbae. Kalinaw manakaninyo, kalinaw. Igsoon, makinig si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit siyang panihapon. Ginoo, dili ako ay makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang, mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog o Ginoo sa imong lawas ug dugo, pinaaginig sakramento. Tudloy kami nga palabihon namo ang mga butang langitnon kaysa mga butang kalibutanon. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Magampo kita karon alang sa mga masakiton. Langit ug Amahan, gidawa si mga anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertod sa pailob diya sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhighari uban kanimog sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon kining santos nga Eucharistia atong nahatod kaninyo pinaagi sa tabang sa atong mga sponsors ug sa tanan nga nagpaluyo aron magmalampuson ang atong paghatod sa santos nga misa pinaagi sa telebisyon. Mapasalamaton usab kita sa atong Mass Presider, si Reverend Father Jonathan Rubin, ang Director sa Digital Communications Ministry of the Archdiocese of Cebu.
ug sa Sons of Mary Choir, sa atong mga lectors ug technical crew, daghan kayong salamat. Padayon gihapon ang atong panawagan alang sa inyong tabang. Kung aduna kamoy donasyon, palihog i-deposito lang kini sa Security Bank ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Adbiento pag-abot sa Ginoo, unang pag-abot, kalipay, kaduhang pag-abot, paglaom, iyang makanunayong pag-abot, pagkaabli. Kung mahitabo ka na, kalipay, kalinaw, gugma mo'y maghari sa atong kinabuhi. Manalangin kaninyong Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa. Ablihin itong kagalingon sa pag-abot sa Ginoo. Salamat sa Diyos.